Ang panagna sa unang pagbasa mahitungod sa Mesiyas, nindot kaayo, no? Dili siya maghimog, masaba, nga pag syagit-syagit sa kadalanan. Dili siya sa tuig pamutang pa dire. Limot naman ko ato. Sa tuig sulting description aning atong unang Mesiyas. Ang atong ang iyang pinili sa Dios, dili mo singgit ni maghimog masabang pakigpulong sa kadalanan, maluluyon siya sa mga huyang niya og matinabangon sa mga timawa, ipatuman gayud niya ang hustisya. Lisod kayo ning misyon sa atong Mesiyas. Maluluyon siya sa mga mahuyang. Kita, ang huyang, ato mang tiwasan. No? Padanglitan si Judas, huyang kayo sa kwarta, magsigig pangawat. Naluoy mas Jesus niya, nga magsigig pangawat, gihimong treasurer. Di ba? Nindot kayo ba? Gi-describe man sa gospel nga siya may tigdas ilang puntil. Sa ato pa siya ay treasurer sa ilang grupo. Pero sige siya pangawat dito, maotong dali kay siya makahunahunag kwarta. Pagbubo ni Mary o kaning mahalon kayong agwa sa tiil ni Jesus, ang hunahuna ding Judas, kwarta dayon. Ingon din siya nga, ano mo na ibaligya? Sus, 300 dinar na unta na da. O niya, makahatag na nas mga kabos, pero ang iya ding tumong ato, mangawat. Pero naluoy si Jesus niya, wag yun insulto has Judas. Wag yun, hilom da Judas, sakpan na tikang buanga kay. Sige lang kag pangawat, imo lang ng disguise nga para sa mga kabos. Kanabitang mga nalulong sa drugas, may kay mohimog disguise. Hilak pa, matsing hilak. Ako kapila ko na biktima sa ako mga kaila rapon. Usay gani, igagaw rapon nako nga kagot sa ngipon ba. Dahil kausa ka adlawong dako, ningadto nako. Ingon dayon, usang sayom lagi ka. Tanpa dir malasa lagi giatakis mama. Nako, unsa isa? To hospital dadon na mo. Lagi kwarta lagi pa din na aras emergency. Ni ako sad kay gadali nako. Sige unya pila may kinahanglan. Ingon siya mga 5,000 gud pa dir og mahimog Gs pa dir. Mayon ta kay haron ipalit lang sa tambal kay naa ginay tambal ana. Hatag din kog Gs, mo pay daginuto na kay akong kolekta kay wa pa man ko ma-assign adto sa San Vicente. Dito pa man ko prisuhan assign ato di papikig yung gayo. Bahatag dayon ko ana Jis human kay nabalaka lagi ko nya suod ra man sad namo, text din ko sa ako mga kaila nga pwedeng maka-check dito. Nako, uy, kuan na ninyo tan-awa kay ang mama ni kuan na atake ana ila din giadto. Sus, nitik sila nako siya, pader, nituo sa kano, tuawi, lagsik iglawas ang inahan. Porting lagutas inahan, nganong gitunglo siya. Nako niya, asa naman na itong kwarta, sa tuan na, gisuyop na to. Pagkita na mo sunod, murarag yung kwa. Pader, wak na ginuhisgot sa nahitabo atong yang gisulti, wak masa siya maingon, buha nga pader, sipiat ko na, nailad ti ka, murarag yung kwa, ako na lang hinoy na ikog mo hisgot. Na si Jesus, maluluyon kay na siyas mga huyang, kanabang mga makasasala ba, niya maunay iyang gitawag og hustisya. Ang hustisya sa Ginoo, nga dili nato daog-daogon ang mga huyang. Bisan kita dinhi sa atong nasod, bisag sa laing nasod, kinsa may giprotektahas balaod. Tubag. Ang huyang. Dili lang kay consistent, pero ang huyang tanawa women's right. Naaday men's right over women. Na ay women's right over men. Mao na kung tamparuson gani or na ay physical abuse, na ay psychological abuse nga himuon ang laki ngadtos babae, makiha gina siya.
pero bisag gipangawras nagmaayo ang laki, sige hagyaw-yaw sa asawa, di jud kakakihas asawa. Ambot. Mayrang wa ko mga asawa. Kadto ko problema ana. Dili din na psychological abuse sa ding gibuhat sa asawa nga magsige yaw-yaw. Nga magsige pag yung pamasangil. Kita lang dito nga naigi ka istorya ang bana, pasangin lang dayon nga kabit. Hangtod noon, tinud-o na lang noon. Di ba? Ana, ang huyang mo'y protektahan kay mas ligon mang laki, huyang mang babae. Di protektahan ang babae. O tanawa, child right pod. O ginikanan ka karon, yaw-yaw-yaw kasi mong anak, labi na imong latuson, pwede man ka prisohon kay huyang man ang susakto kayo ang paradigm ni Jesus. Ang huyang mao'y tabangan, pero ang huyang nga gitan-aw ni Jesus nga huyang mao di ay ang mga makasasala. Kana manggong sala mga igsuon sa mata sa pagtuo, ang sala ba mura na siya og virus, mura sad na siya og sakit. Gani si Jesus niingon man ang mga maayog lawas wa magkinahanglan og doktor, ang mga masakiton ra mao nang mianhi ko para sa mga makasasala. So kanang sala sakit na siya. Mao bitaw na kanang inigsaad ninyo kamong mga kaslonon og kamusang nagpakasal na, inig-ingon ninyo sa to sa sakit og sa maayong panglawas, pagbantay mo anang puong nga sakit. Sakit ba? Sickness. In sickness and health. Kanang sickness dili ra na physical, apil na sad na moral, spiritual sickness. Una kung ang imo ganing bana nakapangabit, unsa man na? Sala na dili? Unsa man na? Sickness or health? Gitubag? Sickness. Unya, unsa man? Buwagan o i-care? Naingon man ang atong work of mercy, care the sick. Di ba? I was sick and you care for me. Kana? Spiritual sickness man na, moral sickness. Unsa man, ikaw asawa, mo care ka sa imong banang nangabit o sa iyang kabit, kay nasakit man sa tuog moral sickness, mo care ka nila? O imo silang kalagutan, imo silang yaw-yawan, imo pagid silang ikiha, imo pagyong buwagan, imong gitiwasan ang sick person? Kakuha mo? O di makuha? O tanawa, di ba ningingon na mo? Father sa doy, himo yung ano ano taon. Mao lagi na, mga Katoliko, manggunta mo na hustisya sa Ginoo. Ang huyang, maunang nakasala. Ang makasasala, sama nimo, sama nako. Pulos man tasadaan god. Lingian na imong tupad o. Imong tupad ba? Niyaing na siya. Unsa roy imong number 1 nga sala. Sige na. Unsay imong number 1 nga sala karon? Ang top notcher ba nimong sala? Naagi na ikasulti. Naagyod. Ay, pangutanaw. Pangutana. Imposible kayo wa na si top notcher nga sala. Ako inyo kong pangutanon, moingon sa ko secret. Pero naagyod, secret lang. Pero nahibawong Ginoo ani, top notcher nga sala. Una, kaluy ang mga mahuyang. Nya unsa may buhaton, higugmaon gyud ang makasasala. Sama ni Hesus, si Judas, iyag yung gihigugma. Nya unsay makalipay ni Judas, mo'y iyang gihatag. Hustisya ba to? Inhustisya. Kawatan, himuon imong treasurer, nya wa ra ba gyud ilisi ni Hesus? Wa gyud ilisi. Nahibaw gud siya. Pero wa gyud niya ilisi si Judas. Gihimo ganyang treasurer, hangtod na hurot gyud tanan nilang kwarta nga si Hesus na gibaligya ni Judas. Nahalin ba si Jesus? Halin, oy. Nya, hustisya to dili. Wa man gyapon mo reklamo si Jesus. Nagpabaligya ra man sad. Hustisya dili. Uy, tubag. Dili. Dili. Nganong ga-celebrate man ta karon sa iyang kasakit o kamatayon,
bunga man tos pagbaligya ni Judas niya. Di sa ato pa, nigawas gihapon ang hustisya. Tungod sa pagbaligya ni Judas ni Hesus, niya gidawat rasad ni Hesus, gihimo sa Ginoo ang maong buhat nga dautan ni Judas nga tuburan sa kaluwasan natong tanan. Sakit-sakit lang pero kaluwasan. Muna matag higayon nga muantos ta, muhigugma tas mga masakiton kanang mga makasasala, mubunga gid na og kaluwasan. Nabitay niingon ako karon ni text bag-o pa lang gasakit pa maning mata nako siging basa. Ang akong gibasa nga text messages niabot nag mga hapit mo 800. Sukad pa atong usang adlaw na kong binasa karon gabi basa sa ko sugda na sa nako karong mga alas 3 kaadlawon. Jutay na lang nahibilin ato mga 250 na lang to sa akong text message. Wap ako kasugod sa messenger. Usban turon ako. Usas mga ni text nako dito taas-taas ra ba yang text. Ingon siya pader kining akong bana ba. Sukad pa gyud pagkaminyo namo wa gini siya hunong pangabit. Mag-maintain gini siya kabit. Sige jud mig away pader, sige jud kog kasuko niya. Ana. Hangtod na lang nga karon na niguwang na may sige lang yapon kog away niya. Pero sige kong paminaw sa imong wali pader, starring man gining kabit dayon nimo. Murag mao na man lang gini imong sentro og kanang koral. Double K ba, kabit koral. Sila ana ganing nakat-on jud ko pader paghigugmas akong bana og dako kay akong pasalamat nga nabana nako siya. Wa na lang sa niya gi-elaborate, no? Ug unsay nagpasalamat ko no siya nabana niya atong hingabit kay hangtod karon tiguang na lang wa pa gyud mohunong. Nindot kayong yang realization karon pa kuno siya naka-realize nga dako day kayong gasa niya ang iyang bana nga nagsigig pangabit. Tingali usas iya tingaling gisulti ayang gitan-aw wa man ko mangutana nga na-practice niya maayo ang iyang gugma, pasaylo, pagpaubos, ang iyang pag-antos nga murag naliwat gid siya ni Kristo ba nga sigihag budhi, sige ra sag dawat, di nitubo ang iyang pagkamapasayloon. Di haptay usa nga nigisupo-supo ko, akong gikaungsilan ba. Ingon din siya, "Unya pa dir, ug ako nang sigihag pasaylo, maanad na lang na siya nang sige niyag buhat anang sala. Sige kong pasaylo, maanad, mag-anad na nagmayo." Nako, oo, siya maanad og pakasa, ikaw sad maanad og pasaylo, kinsa may alkansi ninyo? Ikaw, tungod siyang pagsigig pakasa, nga imong sigig pasaylo, naanad sa kasigig pasaylo. Siya naanad sa sigig pakasa, kinsa maroy alkansi ninyo? Ikaw nga nagsigig pasaylo, nga master na kay nimo ang pagpasaylo, na magani uban nato dinhi, maglisod gyud pasaylo. Na gani uban mingon, "Dip ako ready, Father, dip ako ready." Ikaw, anad na kay ka? Syunang ka nang naniguang nakagpasaylo anang animal kay nako. Kamao na kay ka mo pasaylo, di pa to bansay na kay ka. Oy, alkansi to siya kay naanad siyag pakasa, ikaw naanad kag pasaylo tungod sa iyang pagkamakasasala. Pagkadakuang grasya nimo ana nga ni tubo og milambo, milig-on, mi-mature ang imong batasan sa pagkamapasayloon nga maogyoy number 1 requirement aron ta makasuod og langit. Kay matod pa sa amahan namo, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug ato nang usbon pagsulti, ayaw mi pasaylua sa among mga sala kung di sad mi makapasaylo sa mga nakasala namo. Di ba? Man gyapon mo muoyon, sige manindog lang ta.